Igsoon kung nagkinabuhi ka karon nga taas ka og tan-aw sa imong kaugalingon, kung nagkinabuhi ka igsoon nga nagbase ka kung unsa ang imong posisyon karon, kung unsa ang imong nahuman karon, kung unsa ang mga panalangin nga naa kanimo nga mao kanay imong gisaligan, igsoon gibadlong kita sa Ginoo nga dili nato na basihan ug dili nato ipataas ang atong kaugalingon sa kanunay. Tungod kay ang Ginoo igsoon nagbadlong sa tua sa Panultihon 3 bersikulo 5 nag-ingon, salig sa Ginoo sa bugos mong kasing-kasing, ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam. Mao na igsoon kung taas ka og standard karon sa imong kinabuhi, ayaw gyud kana saligi igsoon. Tungod kay ang Dios nag-ingon nga salig kaniya sa bugos mong kasing-kasing. Kung moingon gani ka igsoon nga bugos meaning 100%. Gihurot nimo kaniya ang imong pagsalig. Tungod kay kung imong isalig kaniya ang tanan igsoon, 100% ang imong pagsalig ngadto sa Ginoo, mahimo ka gayud nga matarong ug imo gayong maangkon ang tinuod nga kadaugan ug tinuod nga kalampusan dinhi sa kalibutan. Ug ang Dios igsoon magpanalangin kanimo sa kanunay. Ug ang atong kinabuhi aduna gayoy kasiguruhan. Tungod kay wala man tay laing gisaligan kung dili ang Dios lang gayud sa kanunay. Mao na igsoon dili gyud ta angay magsalig kung unsa ang anaa kanato. Tungod kay kanang tanan igsoon iya kana sa Ginoo. Ang gusto sa Ginoo igsoon nga kabalo ka kung kinsa ang tag-iya ni ana nga panalangin, kung kinsa ang tag-iya sa imong kinabuhi karon. Maong gusto niya nga imong isalig kaniya ang tanan 100% ingon siya ang bugos mong kasing-kasing. Wala kay laing saligan igsoon kung dili ang Dios lang sa kanunay. Amen. God bless sa tanan.